Dahil magsige pud mo ana-ana sa mong bana. Buang ang mesedya ay. Comment. Dahil ko dara Jimmy. Masara ko ni are oh. Nawa dali, pagdali diha. Ha? Saan? Nining comment nga magsige mo ana-ana pud sa mong bana. Oh. Nawa. Tubagay, ikaw. May pangutana na ako. Magkakong tubag. Ikaw, tubag na. Tubagay. Oh, magsige ko na ana magunsa man di ay di buntag udto. Hapon, midnight snack. Magsige ana-ana jud kay ya sa mga bata pa tanig tiguang na muok-ok na di. Di na ta kahimo anay. Dawa na pa nang humbana mabit ang nagkagkaniwang na kay buntag udto hapon. Na, wala ning tubo kag sige ana-ana. Mao na. Yasa man na di bata pa magsige na jud kuan kay aron labong askil pa. Aw. Ha? Magsige jud ana-ana kay muok-ok na eh. Saon na lang inaho pagpagahe. Na, mura mo.